Kung mamatay ka karong adlaw, aha ka padulong, langit o impyerno. Kung pananglitan, mabugto na ang imong gininhawa karon nga tagna. Aha padulong ang imong kalag, dito ba sa langit o dito sa impyerno? Kini nga topic may atong tun-an karon nga adlaw. Adunay usa ka tawo diani nga nipadulong siya sa Hades, ang isa po nipadulong sa langit. Kini si Lazarus ang padulong sa langit ug ang rich man padulong siya sa Hades. Ato kaniton-an. Kung ikaw mamatay, aha ka makauban? Makauban ka Lazarus o makauban ka sa tawo nga dato? Magatuon kita sa pulong sa Ginoo. Delikado mga igsoon, kung ikaw mamatay, mapadulong ka sa impyerno. Kaya kung mapadulong na ka sa impyerno, bisag unsa ang imong iampo sa Ginoo, dili o dili na gina pagatubagon. Wala na gay chance ang mga naa sa impyerno nga pagatubagon pa ang ilang mga pagampo. Wala na mga igsoon. Hinoon, ang tubag sa mga pagampo naa lang sa mga buhi. Kung buhi pa ikaw, sama karon na naglantaw sa ako ang live, kung mag-pray ka sa Ginoo, Lord, luwas ako, na ay dako nga chance nga maluwas ka. Luwason ka sa Ginoo, kay buhi pa ikaw. Pero ikaw na nasa kabaong, na naga sa impyerno, ikaw wala na chance nga malangit pa. Ang imong lawas na sa kabaong, pero ang imuhang kalag tuan na sa Hades. May nga biis sa inyo nga tanan. Taod-taod mo greet ko sa inyo ha, ug mohatag ko kaninyo og kanang time sa pagpangutana. Okay? Palihog kog share sa itong video aron nga ang uban nga mga tao nga wala pa kabalo ani nga mensahe makabalo sila o mabless pod sila. Maga-pray kita. Lord, ikaw maguban sa amo asa ngalan ni Jesus. Amen. Okay. Akong basahan ng pulong sa Ginoo sa Luke chapter 16 verse 19. Padulong sa 31. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, there was a rich man who was clothed in purple and fine linen, and fared sumptuously every day. Wow, naitaw nga dato. Rich man, nakasuot siya og kanang purple nga sanina og fine nga linen. Unya taga-adlaw, gwapo ka iyang pagbaklay-baklay diha. Oh, taga-adlaw, gwapo siya pagkaon. But there was a certain beggar named Lazarus na apoy makalilimos nga ang pangalan si Lazarus, puno sa daghang nuka-nuka. Unya, gibutang siya sa gate. Nga naman, aron nga maglimos dito sa gate, expecting ang dato daghag kwarta, daghag pagkaon, muhatag siya pagkaon kang Lazarus. Pero, unsay nahitabo? Wala siya tagae. Unsay giingon diri sa verse 21, desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table, moreover, the dogs came and licked his horse. Nag-desire siya nga makakaon siya sa mga gagmay nga mumuho matagak sa lamesa sa taong dato. Ang nahitabo hinoon, tilapan ang iyahang mga samad-samad sa iro. Paita ni mga igsuon ba? Napatoy rabis. Mamatay siya sa rabis. Siguro namatay si Lazarus tungod sa rabis. Wala man sa Bible, no? Pero I think namatay sa tungod sa rabis. No. Ingon diri dayon dere. Ingon diani, desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his horse. Wala gid badlo nga in town sa taong dato no. Huy, iro. How dia? O dong naipan dong kaon ri dong. Wala. Pagkalawgan aning tawhana. Karon, so it was that the beggar died and was carried by the angels to Abraham's bosom. The rich man also died and was buried. Now, si Lazarus namatay, gidala siya dito sa Abraham's bosom. Ang taong dato nga laugan, wala gid kahatag kang Lazarus, gidala siya patulong sa Hades. Mayson, unang nga lesson mao ni kitang tanan mamatay gyud ay. Madato man ka o mapobre, mamatay gayud ikaw. Nganuman, it is appointed by God nga ang tao mamatay ug human niana hukom. Dili ka kapugong mga igsuon sa schedule sa imong date. Dili ikaw ang naghawid sa kalendaryo sa imong kinabuhi. Ang Ginoo ang naghawid sa kalendaryo sa imong kinabuhi. Be, unsa kang pitsaha ka ba mamatay? Ikaw naglantaw karon. Kabalo ba ka sa pitsa sa imong kamatayon? Be, December 21, 2022. Hala, basin na tinudanan Mga igsuon.
Death is sure. Wa lang kita kabaloon sang pitsaha. Unta ikaw makapangandam na ikaw diha. Ha? Sure gid mamatay ka. Ako sure gid mamatay ko. Kita na maglungon, no? Paglantaw niyo sa lungon, inyong friend, inyong mama, inyong papa, inyong igsuon, namatay na. Patay, wala na ang kalag diha. Reality gid ang kamatayon. Dili ni kay imagination lang o binuang. Namatay na siya. Reality gid ang kamatayon. O ikaw, nasad ang sunod. Nato usa ka istorya mga igsuon, oh. Nailungon, wa may sulod ang luay. Nailungon, naipatay di adto. Nga taga linya ang mga tao, taga lantaw nila, muan ang mga tao nga, huy, lantaw na po sila, lingi, huy, lakaw. Nga naman, pag adto nila sa lungon, ay nakasuwat di adto. Ako karon, ikaw nasad sunod. Hala mga igsoon, tinuod biya gyud. Kana nga matay karon, sila ang nagunag kamatay. Pero maabot ang time kita na pud ang sunod mamatay. Bisan pag unsa ka kadato mga igsoon mamatay ka. Pobre ka mamatay gihapon ka. Si Lazarus namatay tangali tungod sa rabies. Samad bag ka nga wala naulian basta kay namatay siya. Wala gatiman sa iya. Pero ang dato bisag dato siya daghan sa kwarta namatay gihapon siya mga igsoon. Dili kapugong ang multivitamins nimo nga daghan para mo long life ka. Bisan pagdaghan ka gwardiya sa imuhang balay, still mamatay gihapon ka. Bisan pagdaghan ka og kanang doctors, mga igsoon mamatay gihapon ka. Busa pangandam gayon. Si Marcos, namatay si Marcos. Daghan gay siya ginto. Pero ang iyang ginto, nahimong walay pulos. Nayo sa kababae, nagsinggit siya. Why pulos kining kwarta? Why pulos kining kwarta? Why sa hospital nga naman ang iyang bana namatay? Wala gyud gamit iyang kwarta. Iyang kwarta, taggan kayo. Walay pulos. Busa mga igsuon, sultian ko ikaw karon. Ayaw pangandami ang mga butang sa kalibutan. Balay, gwapo nga sanina, gwapo nga sakyanan. Ay, mga hanor na ang pangandaman mo, ang imong kalag, kay mamatay ra gyud ka. Timan kining gabi nga nagtabi ta karon mamatay gyud ka. Blessing kini nga warning nga naman makapangandam ka. Samtang buhi pa ikaw. Kaduha nga lesson. Wala ko nanunglo sa inyo ha mga igsoon ha. Wala jud ko nanunglo sa inyo ha. Ikaduha nga lesson. Si Lazarus gidala sa Abraham's bosom. Kabalo mo ning Abraham's bosom mga igsoon? Abraham's bosom meaning equivalent siya sa heaven. Kung lantawon bitaw ninyo mga igsoon kining word nga bosom, Abraham's bosom sa Talmud, ang meaning anang Abraham's bosom is heaven. Ha? Kay kanang Talmud, second to the Old Testament Bible na siya. Mao ni ang Old Testament scroll, di ba? Mao ni ang first sa mga Jewish tradition. Ang ikaduha sa ilaha is ang Talmud. Kining Talmud, writing ni sa mga komentaryo sa mga scribes and Pharisees, mga interpretation ni nila gisulat sa Talmud. So, nadiri ang kaalam sa tradition sa mga Hudyo, second best to the Bible. Ang Old Testament mo'y best nila, ang Talmud mo'y ikaduha. Nadiri sa Talmud, gisulti nila, nga kining Abraham's bosom, ang Abraham's bosom mga igsuon, mao ni ang heaven. Ha, heaven na siya. So, si Lazarus, kidala siya sa heaven or Abraham's bosom. Gahigda siya bali sa bosom ni Abraham. Nasa banquet bali ba? Banquet. Nagpasabot kini nga bisan pobre ang tawo nga si Lazarus, pero pag-abot sa langit, gipalingkod siya sa high nga honor. High honor next to Abraham. Di ba si Abraham is father of faith? High yung honor, di ba? Kinipod si Lazarus, naglingkod siya, tapad ni Abraham, busa nagsandig siya kauban ni Abraham. So, mo na ang nahitabo sa pobre nga si Abraham. Pero ang taong dato, mga igsoon, siya padulong. And being in torments in Hades, he lifted up his eyes and saw Abraham afar off, and Lazarus in his bosom. Unsa diri mga igsoon, namatay sa gilubong siya. Pagbukan niya sa iyang mga mata, uy, Hades, daghan kalayo, kasakit kayo. Napaita na mga igsoon ba? Banggaan ka sa kinan. Bang! Patay ka. Pag mata nimo,
Hades na. Kalayo, daghan kayo. Kuy, kaluoy ba? May unta na bitaw ng inigabanggaan bitaw na to. Bang, patay. Pagmata mo, Abraham's bosom. Ha? Nanindata na mga igsuon, pero dili ka na maong nahitabo sa taong dato. Ang igsuon, ayaw in taon, paabuta ang time nga mapareha mo aning tao nga dato. Ha? Sige, padayon kita. Then, and being in torments in Hades, torment meaning kasakit, he lifted up his eyes and saw Abraham afar off. Nakita niya si Abraham afar off. And Lazarus in his bosom. Patay. Then, nihilak siya, nagpakiluoy siya, Father Abraham, have mercy on me. Abraham, amahan kaloy, iintawon ako. Ing-ana day mga tao nga na imperno ba? Magsige nagsinggit, kaloy iko, Abraham, intawon. Unsa iyahang giingon, nagsugo siya, send Lazarus that he may dip the tip of his finger in water and cool my tongue. Amahan, ipadala si Lazarus dire. Unya, ang iyahang tudlo. Yang tudlo, balik-balik kining nga. Yang tudlo ibutang sa tubig. Pagkatapos, ipanhid dire din iana ang iyahang tudlo sa kondila. Kay nga noon sa rason, init kuno kayo di adtong dapita. Grabe di ang naas emperno mga igsuon. Bisan gamay nga comfort, wala gid di adto. Bisan gamay nga tubig, wala dito sa emperno. Busa ikaw karon nga galipay-lipay sa kalibutan, hala inom dito, pabugnaw dito. Sige la gusto comfort pagkatapos dili magtuo, mag-alagad, magdawat sa Ginoo. Ikaw nga giuna nimo ang comfort sa kalibutan kaysa pagpangalagad sa Ginoo, mahitabo gid ni sa imuha. Kining nahitabo sa taong dato. Daogan kaayo, di gatuo Ginoo. Kaluoy mga igsoon. For I am tormented in this flame. Kalayo. Dili din siya ko na. Literal kani nga kalayo mga igsoon. Ginasugba siya sa kalayo. Ang uban katudlo man nga wala gid kunoy imperno. Wala gid kunoy Hades. Actually now, torment in flame ga kalayo kini siya. Now, na ba imperno karon? Mga igsoon, mabasa nimo na kini bitong rich man and Lazarus. Usa kini ka real nga story. Yes, parable kini siya. Pero kay na may name ni Abraham ug name ni Lazarus, meaning true story kini siya. Though parable. Og nahitabo na gid kini siya. Kining word bitaw nga Hades dire is gikan kini sa Greek word nga kining Hades dire usa ni ka Greek word. Ang meaning na lugar sa mga patay. Ang Hebrew word ana mga igsoon is Sheol. Ang problema mga igsoon, basta gan i-mention kasagara ang New Testament o word bitaw nga Hades, nagpasabot ana is place of torment. Dili kay place of lubnganan, kundi place of torment. Ha? Padang kitag basa. Okay. Sige, break time. Uy, salamat sa gapananaw, no? Salamat sa gahatag og mga stars, palakpakan. Nakita na ko ang mga ngalan sa gahatag sa mga stars. Wow. O sa mga nag-comment, nakita na ko inyong mga hearts, inyong mga comments sa lagon ang Ginoo. Okay, ito na kita sa pag-greet. Mag-greet na ko ha. Akong basa ng mga pangalan dire. Ranko si Bipalo Isier, maayong gabi. Carlo Camarin, maayong gabi diha. Wing Diotay si Tuy. Uy, dako man naglawas niyo niya ang apelyido kay Diotay. Lorito Luna Silagan, maayong gabi. Lapu-Lapu, isugid ka diha ba kay Lapu-Lapu man. Ord Balatero, maayong gabi diha Ord. Okay. Linus Nilric 5. Jof, maayong gabi sa imuha. Merlis Toong, Arnel Chavez Ramos, maayong gabi. Elaine Dominguez, Joven Valle, maayong gabi. Min Rose Flores, maayong gabi. Titsi Macas, maayong gabi diha. Jeffrey Villahermosa, maayong gabi. John Jobert Mayan Berto, Cherry May Paderio, Rose Cana Baswell, maayong gabi. Dudoy, maayong gabi. Maricel Rancosi Valleseos, okay, maayong gabi. Felix Calayon, Henry
Parisan Vlogs. Uy, Henry Parisan Vlogs. Okay, pag follow mo kang Henry, kay vlog mo po ni Henry. Troy Satnamul, Joel Carrel, ha? Main Rose, Kapag Laom, Jemar, bye-bye. Cecilia, may gabi. Candido, may gabi. Julius Nonoy, Catherine Joy, Tabios Dale. Oy, ma'am, may gabi diya, Catherine. Oy, naka sa Thailand ay, ma'am? Wow, may gabi, ma'am, Thailand. Oh, Ronel Villador. Kana si Ma'am Catherine, singer na siya, wapog tingog. Lilia Gamboa, Jairi Kang Leon, Angelos Property. Okay. Okay. Mana atong kuan. Mana Rolando, mga bida Rolando, Red Panther. Okay. So let's continue. So, tanawa ha. But Abraham said, no? Amahan nga Abraham, pwede ba nga ipaana nimo siya sa kuan di ani sa ako ang dila? Padayon na kita ha. But Abraham said unto the rich man, Son, remember that in your lifetime you received your good things, and likewise Lazarus evil things, but now he is comforted and you are tormented. Ama, hinumdumi kini nga sa unang panahon ikaw gina-comfort, maayo ang imong sitwasyon. Pero karon naa kadiha ginapaantos og si Lazarus sa unang panahon ginaantos, pero karon ana siya sa maayong sitwasyon. Ingon dayon si Abraham, unya beside ani di na gid pwede nga si Lazarus mao na diha nga naman ay golf na ay dako kay nga bungaw nga nagpatiliwala kanimo og diri busa dili pwede motabok ang naa diha padrong diha. Now, and besides all this, then 27, then he said, I beg you therefore, Father, that you would send him to my father's house. Gihangyo na ko ikaw, nga ikaw padala sa ako ang balay sa akong amahan. Nga naman, kay naa siya 5 kaigsuon di adto, nga pasangyawan niya kang Lazarus, aron nga dili sila makaadto sa impyerno, sa Hades. Grabe may igsoon. Ang lesson dahil dari mao niya. Alito ninyo ang lesson mao niya. Paminaw ka mo Ang lesson mao ni. Dili ang buhi mo igampo para sa mga patay, para malangit ang mga patay. Kundi ang mga patay giampo para sa mga buhi. Ha? Minaw. Di ba? Ang rich man nga nasa impyerno, nasa lake of fire, sayo. Nasa Hades, nagpray siya, amahan nga Abraham. Unta si Lazarus, ipaadto nimo dito sa ako ang igsuon 5 ka buo. Kay dili ko gusto nga magkaan ni sila di ani. Mga igsuon mao ni ang lesson. Ang gapray di ay para sa kaluwasan is ang mga patay para sa mga buhi. Dili kay gapray ang mga buhi para sa mga patay. Mga igsoon sayop din ng practice sa uban kanang itong mananabtan. Hala, basta na mananabtan di ani. Mga igsuon. Ang mananabtan, ang prayer sa mananabtan, dili na siya effective. Nganuman, kay human naman ang judgment mga igsuon. Gani sa buhi pagani katubit ang wala mong tuo, bisag buhi pa sila, gihukman na sila. Ingon pa sa Bible Hebrews 9:27, it is appointed unto man once to die, and after this the judgment. Gi-judge na sila nga kung asa pa doon. Langit, Hades. Kanang mananabtan, gapray sila, Lord, ilangit in taon ang kalag niya. Lord, ilangit in taon ang kalag niya. May isuon, walay ingon ana sa Bible. Ang naa sa Bible is, ang naa sa impyerno mo'y gapray para sa igsuon, mga lulog-lulang, mga buhi pa. Bibitaw ninyo, ikaw nga buhi pa karon, nga naminaw sa akong mensahe karon, basin na ay nag-ampo para sa imuha dito sa impyerno. No? Imong lolo, imong auntie, tuwa sa impyerno baka nga wala gato ka Jesus. Lord, in town si Dudong, si Inday dito ron, kato naminaw live dito, unta mo tuo siya sa walin ni Pastor. Aron nga, dili siya ma-imperno. Kuha nga, dili ginamang words ha, pero ingon anang idea ba? No? So, may isuon, ang chance para ikaw, ang chance bitaw sa kaluwasan is naa sa ninyo nga buhi pa, nato nga buhi pa. Ha? Dili sa mga patay na. Wala na gid siya chance nga malangit pa. Kaingon ang Bible sa Revelation, sunugon sila sa impyerno forever and ever, without end. Wala sila rest day and night. Mga igsoon. Wala rest day and night ang nasa impyerno.
Tag-adlaw, sige lang sila sunugon. Mangitom nilang ilang panit. Mangitom ang ilang panit. Ang gani, mga ito. Dili na gyud sila mawala pa diadto bisan pag Lord kaluyin taon ako dili wala gid sila chance day and night. May panglitsyon mga igsoon nga baboy kay 3 hours lang luto na, kuhaon na, kaunon na, pwede na makapahula yung baboy, na patay na siya. Pero ikaw pag maimperno ka, pag lang ha, pag lang di na jud ka kuhaon sa Ginoo sa imperno. So baong gid ka nidto sa walay katapusan. Kulang ang 10 million years para sugbaon ka sa imperno. Kulang ang 10 billion years. Ang pagsugba sa imperno sa imuha, walay katapusan. Usa karon ha, samtang naapa ka sa kalibutan, pangandam na gyud, kadluki na gyud. Ayaw kadluki ang makapatay sa unod o lawas, kadluki ang makapatay sa imong kalag didto sa imperno nga mao ang Dios. Repent sa imong sala, balik sa Ginoo ug alagari ang Ginoo. Mga igsoon ha, alagari ang Ginoo. Now, padayon kita mga igsoon. Sa comment dihog mayong gabi, daghan kaayo. Mayong gabi gid sa inyo ha. Pearl di Casa, Mercy, maluluyon no. Walay utlanan ang kamatayon. Amen. Sakto ka ma'am. May gains, repent. Yes, pastor, unsa gyud ang pinakaunang sala? Ang pinakaunang sala is katong pagkuan. Kaon ni Adan og iba pag disobey sa command nga dili kaunon ang prutas. May gabi Regime, Eduardo, Richan, Jack, Ronald, Pulikit, Roberto, Luardo, mayong gabi. Juvelin, Tanod. Uy, kinisit tanod nga nang gata ginig kalinaw ba kay tanod man, no? Mga tanod. Uy, from Australia. GR, Lingatong, Kim, Wilito, Cherry May, Pendejeto, Bobby Bob. Uy, daghanag Bob, ay Bobs, Bobby Bob. Okay, may gabi dia sa inyo. GR, may gabi dia, Pastor. Ronel, amen. Okay, padayon kita ha. Human ang break time. May gabi, Pastor. Okay, padayon kita. Now, so, forever and ever gadi ay ang atong pag-anto sa hell. Paita, no? Hala ba? Bisan gamay gid nga chance nga malangit. Wala na gyud. Wala na gyud mga igsoon oy. Mo na karon daan, hala pangandam na kamo ha. Kabalo mo bitaw mo? Kabalo ko. Nganon di pa mo gusto mamatay. Hadlok mo kung mo padulong after mo mamatay. Di ba? Mangutahan ko sa inyo. Kamo, mangutahan ko sa inyo ha. Andam na ba ka mamatay? Gusto na ba ka mamatay karon? Si Pablo bitaw, for to me to live is Christ and to die is gain. Ingon ni Pablo. Binansi ang kamatayon. Kaya nga, malangit naman ka. Ingon pag ni Pablo, gusto niya mahimong present with the Lord. Diba? O ikaw. Ngano, nga dili pa ka gusto mamatay. Ngano mahadlo ka mamatay? Ngano hadlo ka mamatay? Kabalo mo sa rason? Ngano hadlo ka mamatay? Kay wala pa ka kabalo, aha ka padulong. Di pa ka sure nga langit ba ka o impyerno. Mo na pinakarason. Kaya kung kabalo pa lang ka, ka padulong after ka mamatay, of course, langit ko padulong. Patyan ako Lord, kay langit ko padulong. Di ba? Pero magkakabalo, ay sa Lord. To the point nga, gusto na ito mahimong eternal ang atong kinabuhi diri sa kalibutan. Di ba? Lord, gusto ko mahimong eternal akong kinabuhi diri sa kalibutan. Vitamin, sala, inom, wala. Kuan gyud kay di kay gusto mamatay gyud ganun man. Hadlok gyud nga mapadulong sa imperno. Mga igsoon sultian ko kamo. Para di na ka mahadlok nga mapadulong ka sa imperno. Ipasulod si Jesus sa imong kasing-kasing. Ha? Jesus, I repent. Pasaylo ako sa akong mga sala. Jesus, katindog ka sa pultahan sa akong kasing-kasing. Ablihan ko akong kasing-kasing, Ginoo akong kinabuhi. Sulod ikaw sa akong kinabuhi. Magpuyo ikaw sulod nako, Ginoong Dios. Pag mapuyo na si Jesus sa imong kasing-kasing, magstay na gina siya diha sa walay katapusan. Dili na siya muhawa diha. Ay wala pa ko naman ha. Boobs, mag-break time ko, ay ako, may suona, na nangutana, daghan nangutana.
Ay ha, nako, mutubag sa pangutana, pag mag-break time. So, natay break time ha, mga igsuon ha. Ay lang mo kalain sa ako, pag ako mabasa. Ha? No, natay break time. So, nanawala na nung ko. Ano sa itong ingon? Okay, magpuyo na si Jesus sa imong kasing-kasing. Di na siya mawala pa diha. Nga naman, ang iyang gugma sa imuha is eternal. Ingon pa sa Bible, His love endureth forever. Ingon sa Psalm 139. Unya, ingon pa sa Bible, gitagan ta niyang eternal life. Nga no eternal life man, magstay man siya forever sa tong heart. Di ba siya ang life? O ang life magpuyo sa atong heart, of course, makabuton tag life. O siya kay magstay man siya forever dere, eternal lang atong life, di ba? Karon, pag naana si Jesus sa imong heart, na benefit, luwas na ka. Di na jud ka maimperno pa. Anak na ka sa Ginoo, gigunitan ka niya sa iyahang kamot. Makaigsuon, gigunitan ka niya sa iyahang kamot. O kung mamatay ka, ikaw mabanhaw o padulong ka sa langit. Ingon pa ni Kristo, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he die, yet he lives. May zone ko ng Bible. Siya ang kinabuhi o ang pagkabanhaw. Bisan siya mamatay. Katong nito o ka Jesus, bisan siya mamatay. Bisan siya mamatay. Physically, pero mabuhi ang iyang kalag. May suon, ha? Ha? Mabuhi ang kalag. Ano basa sa John chapter 11? John chapter 11. John chapter 11, mga igsuon. So, ikaw, dawatan na gid si Jesus karon. Dawatan na gid si Jesus. Pasudyo sa imong kasing-kasing. Aron nga ikaw, moabot man kamatayon nimo, magkapanuktok na ang kamatayon. Ayo, na si Junior diha, kuhaon na nako siya. Kamatayon, sulod na, kuhaan ako. Wala akong mahadlo, kuhaan ako. Kay human ko mamatay, padulong ako sa langit sa akong amahan. Padulong ako sa sabaka ni Abraham. Padulong ako sa table, sa piyesta, sa bangkite. Padulong ako Ginoo sa sabaka ni Abraham. So, mao ka na mga igsuon, no? Ako, dili man ni pagpanghinambog may suon, kundi pagpanghinambog ni sa buhat ni Kristo sa cross. Ang akong mga sala, gipas-an na ni Kristo Jesus, tanan nga ako nga sala, past, present, future nga ako nga mga sala, gikuha na ni Kristo Jesus. Ug wala na sa ako. Paglantaw sa amahan sa ako, dili na ang pagkamatarong nako ang makita niya, kundi ang pagkamatarong na ni Kristo Jesus ang makita niya. Dili na ako ang dugo, kundi di na ako ang effort, kundi ang effort na ni Kristo, ang blood na ni Jesus nga nagatapon sa akong kasing-kasing ang makita sa Ginoo. Mao ka na mga igsoon. Ingon pa sa Hebrews 10:14, we are perfected forever. We kita nga gisanctify sa Ginoo are perfected forever. Ha? Sada kay, di ba? Dili lang karon ang pagka-perfect in the eyes of God. Pagrepente mo, Lord, forgive me, I repent, I believe in you. Gihinluan ka sa Ginoo, sa imo tanan nga sala. Ana nga moment, perfect ka in the sight of God. Dili lang diha nga time. You are perfect now and forever. Pagkatsada, di ba? Indot kayo, dili ba? Busa dawata na si Kristo. Pagrepent na, mga igsoon. Iya ang tanan nga dungog og himaya. Bisan kita dako kay nga makasasala, nagpatuyang lang kita sa kalibutan. Pero sa dihang kita naghinulsol ug nagdawat ka Jesus, tanan nga sala iyang gihugasan, tanan nga sala iyang gikalimtan, tanan nga sala iyang giantusan sa krus para di na kita magantos didto sa kamatayon sa krus. Dalaygon ng ato ang Ginoo. Okay. So, parayan kita. Then he said, I beg you therefore, Father, that you would send him to my father's house, for I have 5 brothers, that he may testify to them, lest they also come to this place of torment. 29, Abraham said to him, they have Moses and the prophets, let them hear them. Taong dato, san? Di na nako paadto si Lazarus didto para mabuhi, para sangyawan ang imong mga igsoon nga 5 ka buok. Di na, nganuman. Naa naman dito si Moses, ang mga writings ni Moses o ang mga propeta. Papaminawa sila sa mga wali sa propeta o ni Moses.
May isuon, ang kaluwas nga day naaro sa mga buhi, wala sa mga patay. Ikaw ha, ayaw pagpaabot lagi ha, nga mamatay na ka, aya pa ka mo ingon nga. Aya pa mo ko magkasiguro nga luwas ko kung patay na ko. Wrong. Ini kapatay na nimo, kung wala kay Kristo, nawala na gid hinuon ang tanan nga chances. Imperno na gid hinuon ka forever, wala na gid chance bisan ka may malangit pa. Ang chance naalang sa mga buhi. 2 Corinthians chapter 6 verse 2. Behold, now is the accepted time. Today, now is the day of salvation. Now is the day of salvation, mga igsoon. Ha? So now is the day of salvation. Okay. Now, 2 Corinthians 6:2, now is the day of salvation. Sa dihang buhi pa kita, karon ang adlaw sa kalawasan. Ha? Paniguro na karon, mga igsoon. Dawata si Kristo. Napagi may balita mga igsoon, no? Paminaw. Nay may balita. Ingon sa Ephesians 1:13, human ka makadungog sa maayong balita. Human nimo dawati, human nimo madungog ang maayong balita o gituuhan ang message of salvation, gipatikan ka sa balahan nga espiritu. Timaan nga ikaw iyahan na sa Ginoo. Tsadaha kayo, no? Ikaw nga nagdawat na ka Jesus. Ikaw nga nagdawat na ka Jesus, nagrepent na sa imong mga sala. Naanay balang espiritu ang imong kasing-kasing. O nagpatik siya diha, timaan nga ikaw iyahan na sa Ginoo. Purpose, para sa adlaw sa pagtubos, tubuson ka sa Ginoo. Ephesians 4:30, ayaw pasub-a ang balahang espiritu, si kinsa gipatikan ka para sa adlaw sa pagtubos. Di ba? So, bisan pa og nay mabanhaw ingon dayon Abraham, taong dato laasan, bisan pag nay mabanhaw. Kung dili gani maminaw sila sa sulti ni propeta o ni Moses, dili gyapon sila maminaw sa sulti sa nabanhaw. Okay. So, maayong gabi sa inyo tanan. Salamat sa nga nag-comment, salamat sa nag-like, salamat sa nag-heart, salamat sa naghatag og stars, dalaygon ang Ginoo. Salamat sa inyong mga sakripisyo ug sa pagtubag sa mga pangutana nga wala ko nitubag kay wala pa nahuman ako ang diskasyon. Karon, ako ang hangyo sa inyo ha para maluwas kamo. Dapat 100% mo nga siguro nga luwas kamo. Unsaon, repent. Dawata si Jesus, isi imong Dios o manuluwas. Duol ka kang Kristo Jesus. Romans 10:13. Si bisan kinsa nagtawag sa ngalan sa Ginoo maluwas. Kung tawagon mo ang ngalan sa Ginoo karon, ikaw makabaton sa kaluwasan. Ha? Naminaw ba mo sa akong wali? Basin og sige lang mong comment diha pagkatapos wala mo naminaw sa akong wali, ha? Dibog ay mong comment diha mga igsoon. Basin og nag-away na mo diha sa akong comment section ba? Nga wala na mo naminaw sa akong wali. Amen, Babs, manluluwas lang. Okay na nanguntanan ba? Makaluwas ba ang simbahan, ang eklesya? Dili makaluwas ang eklesya. Ang eklesya maoy luwasonon. Linuwas ang eklesya, dili manluluwas, ha? Bisan pa mga igsoon, moadto ka sa simbahan namo, ha? Nakoy simbahan sa Tubahon. Dito na ako nagpastor. Bisan pag moadto ka sa among simbahan, maglingkod ka. Kung galingkod lang ka dito, wala ka na minaw, mituo, midawat ka ang Kristo Jesus nga manluluwas. Di gyapon ka maluwas. Ang makaluwas lamang nimo, ang akong gisulti nga si Jesus lang ang makaluwas nimo. Dili kami. Igo lang may tigsulti sa kahayag, sa mensahe. Naara nimo kung dawaton ba nimo ang kamatuoran o dili. Pag dawaton nimo, makabaton ka sa kaluwasan. Pag dili nimo dawaton, imperno ka padulong, ha? Okay. Mas madumduman pa ang aksyon kaysa storya, pastor. Aksyon ako? Madumduman pa ang aksyon ako? Ano, madagan ko aksyon? Naminaw jud ko, pastor, sa imo. Jobs Gonzales, good evening, pastor. Okay, it's time para mangutana. Okay, mangutana na kita. Okay, unsaon ko man ha? Paspas man kayo ang comment. Di na ko kapsan ang uban. Okay, technique. Ang technique nako mao ni ha. Technique ninyo. Pag mag-comment gani mo or mangutana mo, mubua ang pangutana, ha? Mubu nga pangutana, ha? Mga kuan lang ka words, mga 10 words lang aron mabasa nako. Tak, ha? Ayaw taasa.
Basig isa pod ka paragraph ang iyong pangutana. Di na ko na mabasa tanan, ngano man paspas kaayo ang comment. Kaya pangutana bahala grong grammar. Ipasunod lang. Akong basahon tabago na ako na. Okay, ang topic na to is about kaluwasan ha. Ayaw mo og hisgot about sa adlaw, igpapahulay. Ayaw pud sa baboy. Ayaw pud sa mga bisyo-bisyo. Kundi atong topic is about sa kaluwasan. Unsaon nga kita makapangandam, samtang buhi pa kita. Ha? Okay. Sige. Starts now. Luwas na diha, Pastor, Hebrews 6:4-6. Mga igsoon. Hebrews, okay ha? Ako nabasa. Hebrews 6:4-6. Oh, very good question. Kaya mabura kaayo. Muna itsada. Okay, ha? Ay sa pangutana, ha? Ay sa pangutana. Maluwas ba ang devoted sa reliyon, Pastor? Ang maluwas, ang devoted sa Ginoo. Bisan pag devoted ka sa usa ka relihiyon, kung ang relihiyon nga imong gidebutuhan is dili iya sa Dios, dili ka maluwas. Ang makaluwas, ang Dios lang. Dapat devoted ka sa Ginoo, dili sa name sa inyong simbahan. Ako bitaw mga igsoon, kaya baptist ko. Pero dili ko devoted ana nga name. Devoted ko ka Jesus. Musa ko magsangyaw ko, dili ko moingon nga, ali mo diri simba mo sa baptist para maluwas mo. Never na ko nagisulti. Akong gisulti, simba mo sa Dios, tuo mo sa Dios para kamo makabaton sa kaluwasan. Abi bitaw ninyo mga igsoon, diri sa lubihid bitaw. Sa LGU, gawali mi diri sa LGU. Tanan nga mga government officials, sulod sa gym, mulingkod sila, maminaw sa pulong sa Ginoo before sa flag ceremony. Ang among ginasulti, si Kristo Jesus ang manunubos. Dili ang ngalan sa mga simbahan. Na ako'y usa ka Bible study home sa isa ka balay. Ang akong mga contact, puros katoliko ngayang people, iglesia ni Kristo ngayang people, mga napato isa right hand sa pari ang isa nga babae. Puros katoliko, pero never na ko sila giingnan nga, magsimba mo sa among simbahan, ha? Bawal na. Bawal na sa mo. Ang among gisulti, simbahan si Kristo, ang atong Dios ug manuluwas, ug wa na lain pa. Mauna ang saktong mensahe. Okay, let us go. Okay, adto na kita sa giingon diri sa Hebrews chapter 6. Hebrews chapter 6. Verse 4-6. For it is impossible for those who have once enlightened and have tasted the heavenly gift and have become partakers of the Holy Spirit and have tasted the good word of God and the power of the age to come, if they fall away, to renew them again to repentance, since they crucify again for themselves the Son of God and put him to an open shame. Luwas ba ni sila, Pastor, o dili? Dili. Yes, nakataste ka sa good word of God. Pero ang pag-taste sa good word of God, dili na makaluwas nimo. Ang makaluwas nimo is kung busog ka sa pulong sa Ginoo. Mangutan ako, kinsa man ang mabuhi? Ang nikaon og isa ka plato nga kanon or ang nikaon og usa lang ka mumho? Ha? Isa lang ka mumho nga humay. Taste gamay pa yan. Kinsa man diha ang mabuhi? Ang mabuhi mga igsuon, yes, tagalubhid ko. Ang mabuhi mga igsuon is katugyog ni kaon. Ngano man? Human nilag taste gamay, ilaging gidawatanan. Pero kining naa diri mga igsuon, gi-taste nila pero wa nila gidawat. Mura bag kanang nipalit bitaw diya sa karinderya. Pwede patilaw? Ay, biyaan. Wala kaangay. Wala ganahe. Nakadungog sila sa maing balita. Nakita nila ang power sa Holy Spirit. Nahimo silang partakers sa Holy Spirit, meaning nakadungog bitaw sila sa kanang power sa Holy Spirit ba? Kanang bitang mga miracles gamit ang Holy Spirit. Si Judas, partaker man siya, become partakers of the Holy Spirit. Dili gid nga partakers nga ang Holy Spirit is nisulod gid sa ilaha. Kundi nakaambit sila sa gahom sa balahang espiritu.
Kung tanaw nimo diri naka-taste, actually taste, gibalik-balik ang word nga taste, di ba? Kapila gibalik ang word nga taste, kaduha. Taste, tilaw-tilaw lang ni mga igsuon. Wala gyud nila nabusog sa mga panalangin. Wala gyud nila gidawat. Di ba? Ang pulong sa Ginoo sama sa tinapay. Dili ang taong mabuhi dili sa tinapay lamang kun dili sa pulong o sa mga magawa sa baba sa Ginoo. Oh. Dapat imo nang kaunon yun ang pulong sa Ginoo, dili ka tilaw-tilawan nimo. So ako ang tubag is dili kini sila luwas. Kini yung fall away, repent, dili ni siya fall away nga naa na siya diha. Kung dili imbes medyo nakakita-kita na siya sa kamatuoran, nakakita na siya sa kamatuoran. Pero ni atras pa gid siya. Kitawag kini apostate. Dili kini backslider people kun dili apostate kini sila. Mawala ba ang kaluwasan? Dili, kay dili man niluwas daan. Ang kaluwasan pinaagi lamang sa pagtuo. Pagtuo nga dawaton gid si Kristo kini, wala nang dawata Gitilawan lang nila. Si Judas nakatilaw. Katong 6,000 men, nakatilaw sila sa gahom ni Kristo Jesus, di ba? 5 ka tinapay ug 2 ka isda. Nakita nila. Pero unsa ilang gibuhat? Wala nila dawata si Kristo. Ilang gisalikway si Kristo. Ingon ni Kristo, kumukaon mo sa akong lawas, di na mo pagagutomon pa. Kung moinom mo sa akong dugo, di na mo mamatay pa, makabuton mo kinabuhi nga walay katapusan. I am the bread of life. Ingon sila, this is a hard saying. Who can understand this? Nibiya sila. Hard saying daw kuno nga, kaunon iyang dugo. Kaunon ang lawas, kaunon ang iyang inumon iyang dugo. So, nakakita sila sa glory sa Ginoo, napartake sila sa Holy Spirit, nakataste sila sa Word of God, pero wala nila dawata tanan. Gamay lang ilang nakitaan, ilang giluwa. Mao ni ang Hebrews chapter 4, verse 4 to 6. Okay, natubag ba o wala? Natubag ba o wala? Pastor, nagsugod na. Okay, nawala na po ang pangutana. Okay. Uy, salamat sa itong mga televiewers karong gabi. No? Salamat kay... wala na mo gaaway. Abi bitaw ninyo. Ayaw may sig-away. Uy, kana bitang awayan bitaw ninyo about pagkaon, baboy, pagkaon about sa adlaw, pagkaon about sa... Ang gingharian sa Dios wala diya sa pagkaon ug sa mga adlaw. Ang gingharian sa Dios naa diri kung ikaw mataw pag-usab. Pagtuon nimo kay Jesus, mataw ka pag-usab. Ang topic sa John chapter 3 is unsaon para makakita sa gingharian sa langit. Ingon ni Jesus kang Nicodemus, be born again. Okay, you must be born again. Dahil pag-abot sa verse 16, kung kinsa mo tuo sa anak, dili managlag apan makabaton og bag-ong kinabuhi nga walay katapusan. Pag ma-born again ka, ikaw makabaton og kinabuhi nga walay katapusan. Okay. Ang big thing sa mga pari sa unang panahon o sa mga scholar sa unang panahon, how to have eternal life. Unsaon nga makita sa gingharian sa langit. Dili intaw ng adlaw Sabado ug Domingo. Uy, dili intaw ng baboy-baboy diha. Uy, little thing raman tao na mga igsuon. Uy. Abi mo, bisan pag Sabado ka masimba. Basta kay gatuo ka ni Jesus, sulod sa imo kasing-kasing, luwas ikaw, brother ka. I will hug you. I love you. Bisan pag Biyernes ka gasimba, basta gatuo ka Jesus Christ. This is the day of Jesus' death. Busa Biyernes may magsimba. Jesus, I love you. Oh, you are my brother. I hug you. Di mo kaog baboy, pastor, kay sugo na sa Old Testament. Pero dili na mao ang pamagi sa kalawasan, pastor. Di lang ko kaog baboy tungod kay bawal man na ingon sa Ginoo daw. O sige, okay po na sa kuha. I hug you. Romans chapter 14. Romans 14. Kung ang isa mo kaon ani, ang isa di mo kaon ani, pasag diis siya. Total iya man ang gibuhat para sa Ginoo. O sa adlaw, ang isa gabuhat ani, gahimaya sa Ginoo, aning isa ka adlaw, ang uban sa tanan gid nga adlaw, o pasag diis siya basta kay gibuhat na nila para sa Ginoo. We are brothers in Christ. Ang ako lang nga tumuutoyo bitaw sa pagwali dere. Dili adlaw, dili pagkaon, kundi dili kamo makaboton og Kristo sa inyong kasing-kasing. Aron inigabot sa inyong kamatayon, padulong kamo sa langit, dili sa impyerno. So ayaw pag-away-away anang. Abi ito ninyo,
mga bataot ng gaaway sa adlaw o sa mga baboy-baboy diha. Dapat atong hisgutan pag-ayo dili baboy-baboy. Ang atong hisgutan mga igsuon, unsaon na kita makabatong sa kinabuhi nga walay katapusan. Naka-remember ba kamo mga igsuon atong tawo nga lawyer, scribe, kung basahin mo ang Luke ug Mark? Jesus, how to have eternal life. Oh, diri pod sa John chapter 3, unsaon nga makita sa gingharian sa langit, katong naa sa cross, katong nalansang sa cross ba? Unsay pangutanan nila ka Jesus Christ? Jesus, remember me kung ikaw moadto sa imong kingdom. It is about the kingdom ang message, mga igsuon. Dili adlaw-adlaw oy. Ang tao nga nasa cross wa siya niingon nga, Jesus, malangit ka ako, Jesus. Kusog ra ba ko og baboy, Jesus? Malangit ka ako, Jesus. Kusog ko og baboy. Wala oy. Jesus, hinundom mi ako kumuadto ka sa imong gingharian. So ana mga igsuon ha. Okay. Gipili ra ba sa Dios ang maluwas pastor, Bobs, Bobby, Bob? Okay, mga igsoon. Sa Bible, mga igsoon, kung basahin mo Ephesians chapter 3, Ephesians chapter 1, verse 4, dili ko mosulti ha, kung dili, ang Bible ang mosulti. Ang term is dili luwas, kung dili mahimong anak. Gipili ra ba ang maluwas? Okay, playing safe ko. Ang tubag, ang pangutana dapat is ingon ani. Gipili ra ba sa Ginoo pastor ang mahimo nga anak? Mo ni pangutana nimo ha. Okay. Of course, basta anak sa Ginoo luwas ka, di ba? Pag dili ka anak sa Ginoo, dili ka luwas, di ba? Sige, Ephesians 1:4 og 5. Just as He chose us in Him before the foundation of the world, gipili ta sa Ginoo diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan. Aron kita mahimong balaan ug walay buling diha kaniya sa gugma. Having predestinated us, kita gipredestin sa Ginoo unto adoption as sons. Okay? Gipredestin kita sa Ginoo, bali gidestino ba? Ikaw mo ni pagkaanak sa Ginoo, ikaw gidestino para mahimong anak sa Ginoo. To Himself according to the good pleasure of His will. Pinasubay sa iyahang pagbuot. Kung sa iyang pagbuot, ikaw iyahang pilion, ikaw iyang idestino para mahimo niyang anak. To the praise of the glory of His grace, by which He made us accepted in the beloved. Okay. Ngadto sa kahimayaan, ngadto sa pagkadayganan sa iyahang himaya diha sa iyahang grasya. Okay, mga igsoon. Ang tubag na ko mga igsoon is, gipili sa Ginoo mga igsoon ang makabaton sa pagkaanak sa Ginoo. No, Rio? Having predestinated us to, gipredestin kita niya para mahimo kang adopted sons. Pinagi kang Kristo Jesus. Okay. Kano sa gipili? Before the foundation of the world. Okay, mga igsoon ha? Naabay gipili ang Ginoo para maimperno. Ang Bible wala gasulti nga naa siya gipili para maimperno. Ha? Ang gipili lang niya is ang mga tao para mahimong anak niya. Wala siya nagpili nga ikaw para imperno ka. Ikaw para imperno ka. Gitawag ka dual predestination. Ako nakita sa Bible is naalay isa ka predestination. Kamo para sa langit. Wala ko nagbase kung unsay nakita nako sa inyo sa future. Nagbase ko sa ako ang good pleasure of His will. Ha? Inday lani, maluwas pa ka ako makasalanan man ko. Yes, ma'am, maluwas ka. Kana bitaw ginaingon bitaw di nga maluwas pa ka, makasasala man ka. Actually, lihok na sa balang espiritu sa imuha nga gipa-feel sa imo sa Holy Spirit nga ikaw need nimo og manluwas. Gipa-feel sa imo sa Holy Spirit nga ikaw walay kakayahan nga makaluwas sa imong kaugalingon. Ha? Tagan story, ma'am. Inday. Hala, ang uban bitaw. Di na ko matubag inyong pangutana. Sorry kaayo ha. Tubagon siya na ko si Inday ha. Kay kanang importante kay ang pangutana ha. Paminaw lang mo mga igsoon ha. Maluwas pagka ako, makasasala man ko. Okay. Usa ka tao, tax collector o taong dato. Luke chapter 18, 9 to 14. Tax collector o
priest. Okay. Nagpray kining duha. Kining priest nagpray dito gid atubangan. Ang tax collector sa likod lang. Ngano man, kay ang tax collector is nilikway. Ang priest is hambugiro kaayo, pray ang priest. Ginoo, salamat nga ako dili susama sa uban nga tao, dili ako limbungan, dili ako kawatan, dili ako sama anang lalaki diha himamayi. Dili pa jud ko sama anang tax collector diha. Salamat Ginoo. Ako gaampo kalima sa isa ka adlaw hatag kong ikapulos tanan kong mga income. Salamat Ginoo nga buutan ko, dili ko susama niya. Self-righteous, makalangit o dili, ambot ka. Samtang ang tax collector dito sa likod niingon siya. Wala siya kakayahan mo yahat sa langit. Kaya makasasala siya, dungo siya. Ug gipik-pik niya ang dughan. Ug niingon siya, Ginoo, kaluy-iin taon ako nga makasasala. Ginoo, kaluy-iin taon ako nga makasasala. Kabalo mo sa ingon ni Kristo? Sa ilahang duwa, kinsa ang namatarong na? Ingon ni Kristo, katong tax collector ni pauli sa ilahang balay nga namatarong na kaysa ni antong isa. Kaysa bisan kinsa nga nagpataas, ipaubos. O ang gapaubos, ipataas. O si Ma'am Inday, gapaubos siya sa ang kaugalingon. Ingon niya, maluwas pagka ako, makasasala man ko. Gapaubos ka, sama ka atong tax collector. Gusto kag kaluoy sa Ginoo. Maluwas ikaw, kabalo ka. Ang kaluoy o kaluwasan dili para sa mga matarong na, kung dili para sa mga makasasala o dili angayan tagaan o kaluoy unta. Pero kay kaluoy man, tagaan o kaluoy. Ang kaluoy mga igsoon is gihatag para sa mga dili angayan. Ma'am, na feel ni mo dili ka angayan luwason. Tagaan ka sa Ginoo kaluoy. Kaluoy, Lord, kaluoy taon ako. Basta magpakiluoy ka, dako kayo ang gugma og kaluoy sa Dios para kanimo. Kay dili ka susama sa uban nga nagingon nga buotan ko. Ha? Ako masilingan libakiro. Ha? Sig pamulang-mulang dili gasimba ako sa simba ko. Ampo ko tagadlaw ga fasting ba jud ko. Ako ragi maluwas ani. Kini. Ha? Mga hilas kay mga nawong, mga igang kay mga nawong, ha? Ang mga nawong, mga bunguton kay mga nawong, di gini maluwas. Ako nawong, ha? Mao ni ang maluwas. So dili. Hambugiro. Ang kapataas ipaubos sa Ginoo, ug ang kapaubos ipataas higugmaon sa Ginoo. Ay so, pagpaubos sa tabangan sa Ginoo, aron iya kang higugmaon pagayo. Okay. So, ana ha? So, actually, yes, gipili si Kristo, pero apil pod ang mga luwasonon. Gipredestined kita niya, having predestinated us unto adoption as sons. Gipredestined kini mga tawhana, kini mga taga-Ephesians para mahimong mga anak sa Ginoo. Kung sa context ka magbasa, ang Ephesian believers kining sons diri, dili si Kristo Jesus. Ha? Kalaklak. Okay. Sige. Ayan, Pastor. God bless, Pastor. Okay. Unsa na may oras karon mga igsoon? Roel Alvarez. What is your name, Pastor? My name is Jacob B. Momo. Before foundation of the world, ginipili na daan sa kinsa ang mahimong manluluwas. Okay? Okay. Sige. Doon na kita sa lain nga kuan. Thank you po kayo, Pastor, sa patulungan, Pastor. Amen, Aliyah. Philip Villacorta, Ephesians. Thank you. Wow, ganahan ko ni Philip kay gatabang gid sa ko explain. Mangsuon, ani ha? Sige. Ako'y hangyo. Sa mga believers in Christ, pananglitan, na mangutana diha sa comment. Unya, di ko katubag kay nag-explain ko. Ikaw nga nagkabalo sa mga verses, ikaw mo explain sa iya. Okay ba? Ha? Ay, sige. Richan. Ay, mga igsoon mo na. Kabalo mo, ang Ginoo dili gusto og mga bit kita.
Ang gusto sa Ginoo siya lang gid ang simbahon. Ang tinuod nga nagtuo sa Ginoo, siya lang gid ang simbahon. Ang balahan nga espiritu motudlo kaniya, siya lang gid ang simbaha. Once nga ikaw makabaton sa kaluwasan, bugto ng tanan nga mga idolatry. Dili ka mosimba na nila. Dili ka mosimba nila. Kung gaingon ka, nga nituo ka sa Ginoo pero gasimba ka bitaw sa mga dili Dios. Sama ni Maria, dili man na Dios. Sama ng mga Santos Pedro, mga ingana ba, dili man na Dios. Kung gasimba ka sa Ginoo, unya gasimba pud ka diha, nagpasabot wala pay Holy Spirit sa imong kasing-kasing nga nag-ingon sa imuha, ayaw na simbaha, kay di na Dios, kinira ang simbaha. Abi mo na ako'y friend diri sa boarding house. Catholic siya. Pero, bisan og Catholic siya, wala siya gasimba og mga rebulto. Ang gisimba niya, ang Ginoo ra gyud daw. Dili buti pasabot nga Catholic ka gasimba kag rebulto eh. Daghan ko mga Catholic nga wala sila gasimba kag rebulto. Ang ilang gasimba, ang naara gid sa langit. Busa ay mo sige og pangaway sa mga Catholic. I-love ninyo sila mga isuon. Mura kitag mga kuan ba? Ako vlog about atong mga bato-bato. Actually, ako ibadlong ato is katong mga tao nga gasimba og mga rebulto. Kaya actually, abibto ninyo, naay nag-share sa ako ang video nga niingon siya dito, Catholic siya. Ana siya dito nga. Salamat Ginoo, salamat nasayop dai ko sa una. Sayop dayto ako ang pagsimba sa imo sa una. Ang sawas na sa ako ang video katong bato-bato bitaw. Meaning, gasimba gid siya og bato sa unang panahon. Pero karon paglantaw niya sa video, nihulong niya siya pagsimba sa mga santo. Okay. So, pero basta luwas ka mga igsoon, ang Ginoo ra gid mo simbahon, di ba? Ang Ginoo nga buhi, dili makita pero powerful, present everywhere. Makasimba ka kaniya bisan asa. God is spirit and we must worship Him in spirit and in truth. Santol gibuhat santos ug ila giludhan. Hala, grabe. Jun. Wala niya gipili kinsa haluwason. Abi mo, Babs. Kana bitaw nga topic, Babs. Babs sabi, Babs. Actually, medyo dili kita magkahiusaan ang topic. Oo. Okay. Kung magaling force ba? Pero sagdi lang, inig-abot na to sa langit. Ngutan na, Lord, kinsa may sakto na mong duwa? Oh. At least, mga igsoon, Babs, igsuon ta sa Ginoo, gato kita nga ang kaluwasan pinagi sa grasya, pinagi lamang kang Kristo Jesus. Ha? Di na kita maglantugi ana, Bob. Ha? Kay mahimo ra ng away. Ang atong hisgutan is unsaon para makabaton sa kaluwasan? Magrepent, dawaton si Kristo, isip imong Dios ug manuluwas. Ephesians 2:8-9. Pinagi sa grasya kamo naluwas. Kay tungod sa grasya, naluwas kamo pinagi sa pagtuo. Dili ka na inyong kahimuan. Hatag kini sa Dios. Dili sa mga buhat aron walay bisan kinsa magpasiyarbo. Ang kaluwasan maigsuon pinagawas sa maayong binuhatan. Ang kaluwasan pinaagi lamang gid sa pagtuo, pagdawat kang Kristo Jesus isip imong Dios og manuluwas. Once magrepent ka, magdawat ka kay Jesus, mosulod sa imong kasing-kasing, ikaw makabaton sa kaluwasan. Ug human ikaw makabaton sa kaluwasan, of course, gi-change ka sa Holy Spirit, ani Holy Spirit ang imong kasing-kasing, gibag-o ka na, mamunga na din kag maayong nga buhat. Pastor, pwede ko magkapangutana? Paspas pangutana, mga igsoon. 10 words lang ang pangutana ha, aron nga ako mabasa dayon. Kung ang tao galunang sa sala, Pastor, malangit ba? Depende mga igsoon. Naay tao nga nanay Kristo sa kasing-kasing pero galunang sa sala. Example si David. Gipatay niya si Joab, gikabit niya si Bathsheba. Dagan siya sala.
Pero si David, nagpabilin nga luwas. Gitawag siya, a man after God's own heart. The problem is, kanang Christian nga galunang sa sala, bunal-bunalan sa Ginoo. Sama ni, kung ikaw ni, ikaw ni Christian, napuno ka sa mga buling, bunal-bunalan ka sa Ginoo. Kusugin nga pagbunal. Pero, dili mawala ang kalawasan. Anak ng yapon ka sa Ginoo. Katong akong gi-illustrate kagahapon, katong nangabit nga Christian, ay nangabit, gisex niya ang bagong asawa sa iyang papa. Dako nga sala. Ingon ni David, itugyan ang iyahang kalag sa yawa, iyang body sa yawa, ipapatay sa yawa. 1 Corinthians chapter 5 verse 4 and 5. Itugyan ang iyahang lawas sa yawa, ug aron iyang espiritu makabaton sa kaluwasan inig abot sa pagbalik sa Ginoo. Okay, Mimi Bas Sanchez. Muna akong point, Pastor. Amen, amen. Lixie, Flavian, Bartolome, Ephesians 2:8. Amen. Lerico Pura. May gabi sa inyo, ha? Okay, salamat sa mga nag-comment. Magtuon ako. Ako bitaw next nga topic bitaw. Ako next nga topic, magtabi ta. From Jinsan Pastor Julius Nunoy, magtabi ta. Kaya muna itong lesson, mag-pray ta. Lord, ikaw mag-bless sa pulong, hinaut na ka-learn sila sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, tabi ta. Sakit ang ngipon. Giluwas pa ko dari. Problem again. Lord, no? Okay, punta ko sa bautismo, asaman patumahan pa sa okay. Okay, magtabi sa ta Dennis, magbago. Kay ugma na pud ang uban nga pangutana, ha? Ugma na pud. Okay. Sige. At akong next nga video, David repented. Akong next nga video is about itong mga anak bitaw sukol-sukol sa ginikanan. Na yung mga mama dere, nagkasay na mag-isagpa mo sa inyong anak. Na nagkasay yung isagpa mo sa inyong anak. O baka muna ako next nga video, no? Apa yung mga anak nung iniho mag-graduate ba? Gipa-eskwela college ang mamagpapa in town, bulad-bulad asin nalay sudan, ipadala ang tanang kwarta dito sa eskwelahan para ipa-eskwela sa anak, nangutang pagit sa FICO para sa mga anak. Pag-graduate sa mga anak, wala mihatag kwarta sa mamagpapa. Ha? So, Ford, Zell, Native, Lechon. Uy, Ford, ang gabi de Ford. Tubaga ko, lang, nasuko si Ford, nasuko ka Ford. Sige. Kato bitang bautismo. Ano sa mga bautismo? Sige, katong bautismo itong tubagon, ha? Ang Acts 2:38 is baptism of water. Baptism to sa water, ha? Then, ang Acts 2:38 is in the name of Jesus. O sa Matthew 28:19-20, in the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Pindi sa imo ha imong tumanon. Katubang Mateo o ang Acts 2:38. Wala ganay problema igso. Ay mo kalibog. Ha? Puros na water baptism. Puros na siya pag-symbolize nga kita. Iyan na sa Dios. Ang bautismo sa tubig needed pagpakita sa public nga kita. Iyahan na gyud sa Ginoo. Ha? Amen. Salamat Veronica Goals sa Bihon. May isoon ako hangyo bitaw sa inyo. Please pray for me. I am preaching God's work. I am bringing the truth. And Satan is tempting me. He is making ways para nga ako mahulog. O please pray nga ako maiway sa mga tentasyon sa yawa, mga paghulga. Salamat sa pulong sa Amen. Amen, Richan. Babs, di na ako mangutan, Pastor, akong pamustong may baluan. Now I know. So, bye-bye gyapon ko, Pastor, kay kamaturan ang pamaagis kaluwasan ng imo. Oo. Okay, Babs, sorry, Bab. May kabala ka ng ginagmay. Abi mo, sa mga scholars sa magudang away.
Abi mo, wala gina nagpalibog si Kristo ana sa Bible. Ha? Basta di na kita magpalibog ka na kabutang, oy. Salamat, Pastor, sa mga word of God. Oh, Ford. Oh. Ang wala mo to og bautismo. Salamat kayo sa mitay, Pastor. God bless. To God be the glory. Amen. Nasakyan ka natin, Mateo, pero hindi man yan contradict sa... Dili contradict. Tanan, sakto man to. Sama lang guna sa moingon ka nga. Ginoo ba si Kristo? Ginoo. Nya Ginoo pud lugar ingka isa ra Ginoo nya. Ginoo pud lagi ning Father ay kaning Father og Holy Spirit. Tulo lugar ang Ginoo. Ay isa ra Ginoo lay. No. Tulo ka persona sa isa ka Ginoo. Ampingan ka sa Ginoo kanunay pastor. Oh, salamat Raquel sa makot. Please pray for me. Pray for me, ha? Mag-inampo ay ta. Ampo po na ako mo. Abito na ninyo, mas dako pa gift ninyo sa kuha ang pag-pray banat kaysa maghatag mo sapi sa kuha. Kay ang prayer is niadto mo sa langit, Lord, tabangin tan akong igsuon. Dako kay na. Lipay kay. Abi yun nag-chat sa ko ganiya. Pastor, gina-pray biya ka na mo, apil biya ka na, Pastor, apil biya ka sa among prayer items. Grabe, lipayan na ako pagabasa na ako sa akon. Lipay kay ko. Wow. Salamat sa Ginoo. Okay? Ang pag-ampo na to sa Dios is powerful. Kamo po di ako po mo ampuan. Pinalangga na ako mong tanan, ha? I love you, boss. Agabuhat ko ni ani nga mga messages. Mga 2020 so good until now. Para sa inyo nga naminaw. Okay? Magtinabangay ta, mag-inampo ay ta. Ha? Salamat, Pastor, sa mga pagpasabot, sa mga pulong sa Ginoo. God bless. Hannah, Pain, Aliyah. So, di lang takutob karon nga gabi. So, ako nang palungon, ha? Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Praying for you, Pastor. O, ako po, kung na may pampuan, i-message lang ko kay akong ampuan po, ha? So, bakong basahon, mag-ampo dayon ko. Mga pela ka seconds, mga pagbasa na ko akong i-ampo sa Ginoo. No? I'm Lizil Benerio po. Okay, forward. Uy, mo ba? Grace, God bless you, Pastor Amping. Salamat. Ginisa Donaire. Ay, baksidor ni ba kay Donaire ang apelido? Jubilin Tanod-Tanod Agoy. Nagdala gini siya og kanang kahoy ba kay puspusan niya mga kuan, no? Hello, Jubilin. Joke na Ma'am Jubilin. Ako apelido Momo po, Momo. Ako apelido Momo, M-O-M-O. Sa una, katawan ko nila sa apelido Momo, M-O-M-O. Sagdi lang. O man nagipili sa akong lolo. Ngano po nga, mao nagipili sa akong lolo, no? Jeffrey Villarimo sa amin. Magpaampo unta ko. Okay, i-send na sa message maun sa FB ni Pastor. Jacob B. Momo. Vanji by Batuon. Pwede po ani. Jacob B. Momo. Akong isuwat, ha? Akong isuwat, B. Mag-comment ko. Saan pag-comment? Akong i-comment, ha? Muntayin niyo. Hindi ako ngalan. Jacob B. Momo. Oh. Amo na ako nga. Ha? Okay. So that's all for tonight. Thank you very much for watching. Mahal ka mo sa Ginoo. Kitang tanan mahal sa Ginoo. Thank you sa nag-comment. Thank you sa nag-answer. Thank you sa naghatag og mga stars. Wow. Thank you very much for watching. This is the Truth Bible Program. Bye-bye.